atong negosyante o trabahante. Sa una, negosyo og bikiri. Sa pikas po, negosyo og kape. Ang ilang negosyo, maayo kayo og dagan. Apan, niabot ang panahon, nagbikil silang duha. Kay niingon ang namaligya og bikiri, paan mo dire. Niingon po ang namaligya ang kape. Inom mo dire kape, inom mo kape. Kung nag-away silang duha, ug nasuko ang namaligya og kape, iyang gisabligan og kape ang namaligya og paan sa bikiri. Unya maniabot sa panahon hamtong nasuko na gid kaayo ang namaligya og paan sa bikiri. Og binuangan, ingnan ikaw ay napamaligya pa dire. Tugpa sa oy ay sige go Uber. Wag ya puntay sobra. Antay upa ga. Pila naman ni kabuan? Pero sila nga. 14. Sige mag-over ga una kay Damira man Si na. Bibi. Oh. Si Bibi. Pinanagkailan niyo nga. Ulit nagagit-ngit. Inig lakaw tulog, inig uli tulog. Nga sig-over ga. Tagsama ka upa ga. Lahi na jud ang panahon karon. Dili na sama sa unang panahon. Ang kalahian sa una sa buntag, ang adlaw diya dire. Karon naa na didto. Ang taka ga. Nag-usap ka ga. Lisod i-explain kung sa in English pa. Paminaw ta sa sugilano ni Buddy. Parte sa panag-away sa negosyante o trabahante. Hinubayi siya ba di hinubay? Niingon, na nagsigil lang mong tago ang mga trabahante ilaw sa banggi. Mao ka nasukan, mga negosyante. Nga, ayaw mo diha sa banggi. Saka mo slubi, kaya nambunga dito. Nga nung sige mong tago di ilaw sa banggi, ba mo nahimo? Naaba mo diha. Sabi niyong balay, di ba wala? Ayaw mo ana. Sa galason si Midya na. Nagtago sa banggi. Sige, di ka tamo lang nga. Init kayo oy. Tago yun ang trabahante. Trabantay ko ano niya. Trabantay niya sa... Hindi, naksap. Sige, nagtago silang banggi. Siya ka nagtaturo. Sige, tago ilang banggi. Mo nang suko sila. Kaya negosyante. Nagkakwarta. Ang kontraktor ani kay batulit. Isang 3 minutos lang ang imong pagtago sa bangge o napo mo kabuok di 30 minutos ang nawa sa negosyante. Wala silang mga suko o mutago kailam sa bangge. Ay, anak lang nga. Si Bibi ayaw palabig ka stress kaya ang atong Bibi Ay, atong sig-over lang Bibi nga. kinahanglan himsog siyang mahimugso gikan sa imong sabakan. Sugod ugma mo overtime kung daghan. Ay, lang nga. Padangog, ilang nga. Ikan sa ngit-ngit, uli sa ngit-ngit. A few moments later. Sa bata pa ko, dili ko mukaon sa loto ni mama. Kaya adto ko sa kantin mukaon dito. Kay lami kaayo ilang mga linuto dito. Kantin dito sa Chinese. Napay soft drinks na pala Napay sa ko. UTI. Pero pag adto na ako sa Malamban, likaon ko dito sa Jollibee. Kay dili ko mukaon og spaghetti. Labi na gyud og naay sauce. Wow. Ko sa spaghetti. Pansit lang. Ang akong pinaka-paborito nga pagkaon, Jollibee. Kay lami kay ng Jollibee. Sa Toledo, sa langan lag adlaw. Labi na gyud ning akong anak si Paxi og makadaog ko sa scatter. Ako na ning palitag Jollibee. Makarekrut pakaha sila og lain na kauban nila sa tribo Laygay at tangi ang ubang pagsumpay ning atong sugilanon. Impatso ang mag-iitang Laygay sa trabaho. Subscribe.